Kinsay pangalan, ma'am? Maricel. Maricel. Okay, katag-ano sa tagay 20 ba? Katag-ano. Wala ba dai? Wala ba dai? Abi mo mo na to. Di pa ito mo, pre. Gago! Ug malipay mo gamay, ug masuko mo dako, ma'am. Ug malipay mo gamay, ug masuko. Mo dako. Dako. Sa tubag niyo, ma'am. Ug malipay mo gamay, ug masuko mo dako. Sayo lagi kayo na. Sayo na kana. Titi. Ha? Diyo, sugod na sa tong tigmo, ma'am. Kinsay pangalan? Kinsay pangalan, ma'am? Maricel. Maricel. Okay, katag-ano sa tagay 20 ba? Katag-ano. Wala ba dai? Wala ba dai? Abi mo mo na to. Di pa ito mo, pre. Di pa ito mo. Di abi na gugmao na to. Ya, pero meron tigmo, ma'am. Ug malipay mo gamay, ug masuko mo dako. Sa ito pag, ma'am. Mata? Agay mata. Ganong mata man? Karang mata man. Kay kung malipay mo gamay man. Gamay. Unsa pag gamay sa mata, ma'am? Mayroon sa paggamay sa mata mo. Solid ba yun? 20 din, 20 din. Muna ito duha. Ninanara ka sayon. Tinood naman. Ninanara ka sayon. Ikaduha, ma'am. Ikaduhang tigmo, ma'am. Sayon na kayo, ma'am. As kani, ma'am. Ngita tagliso-liso kay sayon na kayo. Para niya, pre. Sabi sayon na. Kabansay ba ani niya, oy? Tinan kanila to gamito nga mic, ma'am, ha? Not familiar. Mic, nabili na mong mic, ma'am. May na bilin man gud. Kani, ma'am, ha? Kani sayon na kani, ma'am. Sayon wala. Lisod na. Sayon na kani. Dali ra nakapagan sa 20 oh. Kay sayon raman to. Mo tindog mo mupo kung lingkod mo taas. Sa itubag nimo, ma'am. I think kuan. Pero Sa itubag, pre. Sakto, pre, o dili, pre? it's a dog. It's a dog. Ha? O sa itubag, pre? Someone. Paso. As. Kala ko na ako. Iba nito, tip. Grabe ko rin tanong, pre. Saan naman eh? O saan naman na data? Grabe. Pangload na niya. Pangload na niya. Lisod, pre. Kala ko Sige. lisod rek. Thank you. Salamat, ako. Kasi pangalan, ma'am? Maricel. Salamat. Yeah, thank you. Thank you. Karenta, Jud, ma'am. Thank you. Usa katag-an 20 din. Yung katag-an na po ka, 40 da yun. O, sige. Kisay pangalan, ma'am? Junaville. Sige, 20 din. Nakatag-an na siya, pre. 20 din. Wala pa dito. Ang pangalan pa rin. Wala din. Abi, gugmao na to. Di pa rin mao. Taga na yung pangalan, taga. Abi na gugmao na to. Di pa rin mao din. Taga na yung pangalan. Abi na to, gugmao kay natanggan na niya yung pangalan. Dili. Play na ni, ma'am, ha? Sige. Pirmiro yung tigmo, ma'am. Kaniya, mamili tag sayon para nimo kay. Dili kag tigmo, dili. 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 Ni atik-atik. 600 na yun. Tagaan mo dahil. Kani. Pula-pula bunguton, may liso sa ilalo, ma'am. Sa itubag nimo, ma'am. Rambutan. Rambutan? Sure. Finalan mo? Rambutan? Saan? Final, sa pwede pa. Pwede pa, pa usagon nimo. Pula-pula bunguton, may liso sa ilalo, ma'am. Sa itubag. Halay. Ha? Ako ko yung ligto. Pwede pa to. Oo, rambutan. Rambutan? Basta na gyud. Final mo? Rambutan? So, sayang, oy. O sa itubag, pre. Rambutan gyud. Sakto. Tag-an doon. Katag-an sus. Dali ara. 20 na yun. Ang nag-idulog. po na. Dili. Tinawag na na. Tinawag na na. Ikatunga, ma'am. 20 na. Dali on. 20. Alam, grabe ka. 20 din. Ikaw, ma'am. Ikaw, di mo mukuhan? Di mo ka 20. Sus. Mangayo, alam mo, barato niya, ma'am, ha? Mangayo, taga-igit. Libre ng kuan, plete. Sure, bula dyan, ma'am, ha? Kaya na mangayo, barato, imong mga kuhan. Mga fans mo, ma'am, ha? Tago pa rin. Ma'am. Tatag-an ka, ma'am. Dili ni ma'am, tigmo ra ni ma'am. Masa makatag-an ay ko O sa katag-an, ma'am, 20. Hilig kag tigmo, ma'am, dili. Dili ka. Dili ang hilig tigmo. Pre, kaning sayon lang, pre, ha? Kaning sayon ra kani, ma'am. Sige. Nagtago nga nagabukot, ma'am, niya. Napakita siyang bungod. Sa itubag ni ma'am. Nagtago. Nagtago nga nagabukot, nagpakita siyang bungot. Sa itubag, ma'am. Nagtago. Unsa man na siya? Sa unsay nanaan mo kasi makatagap ka. 20 din. Animals? Ha? Animals na siya? Dili, ma'am. Murag kuan na siya.
Pagkaon, ma'am, pagkaon. Kaon, pwede sa Rambutan? pagkaon. Rambutan. Hapit na, sus. Hapit na, gamay na Hapit na, gamay na lito. Hapit na. 20, ang damdaan 20 pre, kay matag-ari na ninyo. Taganan na. Unsa man na siya eh? Akong balikon, ma'am, ha? Ah. Nagatago nga, nagabukot, nagpakita siyang bungot. Sa tubag mo, ma'am. Wala. Final ni mo, tubag Sa mo. final ni. Rambutan. Rambutan final ni mo. Rambutan na lang yun. Rambutan ni yung final pre. Ang sa tubag pre. Mais. Mais, ma'am. Mais? Oh, mais. Ala. Napakita mo siyang bungot, ma'am. Nagtago siya. Sayang nga sabay. Next na, next tigmo, ma'am. Ikatuha nga tigmo, ma'am, ha? Ngita tag sayon, ma'am. Ug malipay mo gamay, ug masuko mo dako, ma'am. Ug malipay mo gamay, ug masuko. Mo dako. Dako. Sa tubag ni mo, ha? Nabugo na ko ni. Ug malipay mo gamay, ug masuko mo dako. Ah, Sayon lagi kayo na. sayon na ka na. Butiti. Ha? Butiti nga isda. Hapit na. Kumain lagi ko. Hapit na. Nagag chance, wag yun. Hapit na. Wala Butiti. jud. Ako pa ba? Wala ka ba? Oh. Ah, Saan siya? pre, tagay klo, pre. Makita rin siya sa lawas sa mga tao. Sa tao, makita rin siya. Kita ra siya. Ilong? Asa ba? Saman. Ay, mata? Mata? Unsa? Mata? Mata, pre. Final na. Final ni mo, unsa man gyud? Pwede pa makuhan. Ako balik ko na. Ug malipay mo gamay, ug masuko mo dako. Final ni mo, ma'am. Mata? Ilong? Ay, mata. Final ni mo. Mata? Oh. Mata, pre. Sayang. Unsa tubag, pre? Unsa tubag? Mata gid. Mata kita. 20 din yun. Sayon na kay dali ra kay. Katolo, ma'am, ha. Katol tagan gyapon na para mag 20 gyapon, ma'am. Kani sayon na gyapon, ma'am. Dili ray na, dili hari. Apan sa ulo may corona. Sa tubag ni mo. Bayabas? Ha? Bayabas? Bayabas ni mo, final ni mo. Sa may kuan ni mo lain sa lain ano. Final ni mo, bayabas. Unsa man? Unsay final yun ni mo? Final ni mo. Sa may final ni mo, sa may Bayabas? Bayabas. Final ni mo. final ni mo na bayabas. Final niya, pre. Unsay itubag, pre? Sakto, pre, dili. Dili gid pre. Ha? Unsay saktong tubag? Subag. Guwapa. Pre, hara oy. English Tunol ang 20, pre. Tunol ang 20, pre. 60 na, pre. Kasi pangalan, ma'am? Angel. Kaya merong tigmo, ma'am. Nahibawan apan wala makitaan. Sa tubag ni ma'am. Ano siya things or gamit? Dili. Dili na siya gamit, dili po siya. Thanks. Prihar. Prihar mo din, busan ko na. Wala sa may Puro? Posporo? sa mo Final ni mo? Amot lang. Final ni mo? Posporo ni mo, final answer. Posporo yung final answer, pre. puro. Final, Sa oh. final lagi na Final ni mo, answer. Ah, sige, unsay tubag, pre? Otot. Utot mo. Ay. Oo, utot dahil. Kaya nga, sabay. Ikaduha, ma'am, ikaduha. Kani sayon na kani, ma'am, ha? Kung mutindog, mumubo, kung mulingkod, mutaas. Sa tubag, ma'am. Sayo pa, no? Familiar. Familiar. Sayo na. Familiar. Yoyo? Yoyo? Final ni mo? Oh. Final niya, yoyo, pre. Unsay tubag, pre? Tiro. Iro, ma'am. Kung Shout out ang gusto ko uyab dito sa Dubai. Kasi pangalan. Si Jibon Sanso sumama. Shout out ko si Christian Lee, si Lucy Vinia, si Ate Annie, akong uyab. Ay, shout out there sa mga classmates.